Unsa man ka diha? Uy, sayo pa sa buntag. Computer na ka diha. GL. Oh, pagpalit nitong itlog be. Luto. Hmm. Tulo ka buok, 5 nga mantika. 3 ka itlog, 5 nga mantika. Kaya tay mantika diha. Tapad pud uy sige rag. Computer na tapos Risdi manggod na ako ron, no? buntag sayo pa lang. Ako dyan, basta risdi na ako, madula dyan ko. Ano dahil, kung magdula, dahil ko di ay, may makabuot. Ano, di ka mabutan? Iya. Basta risdi na ako, ay makabuot. Makabuot? Akong isog, basta risdi na ako. Alay makakaan sa kuha, makapugong. Maski unsang oras, kadula ko. Hilom yung, hilom. Utot nimo. Tutod nimo. Basta risdi kayo na ako, ay makabuot. Kasi magbuot-buot diya. Ako. Agit tayo. Yaw kaayo, kadili na mulihok pag rest day. Risdi, mangguna ako, no? Kasi dili mo lihok. Nakatong panahon na dili na ako risdi, grabe, hindi na akong lihok gani. Dula ko. Ito na yung dulaan. Tano lang, di kayo sig pangutana. Unsa man ka, uy, gipangutana lang manggod ka. Busy kayo ko, nagdula ko dari. Iya lang ko. Kung ikaw di ka Yutan man siguro ni sa kuha siguro. Kita ato eh. Unsa dili ka? Nakyutan ka sa kuha? Cute nga, kanang munggos nga makabuto. Kung ka na ngayong kano nimo, sakit kaayo. Diyan, nakyutan dyan ka sa kuha dyan. Patay ka dyan, nagloko ka rin naman. Di ka lang nahuli, pero bakit sa'kin mo lahat?